Kalagan na diri sa may Santander mga kalagan. Among project karon uslob na sa nilok pa ba. Nagunsa ta dere? Ngari may tayo sa merkado mga kalagan kay mangumpra may kanang sa konsumo. Yay, konsumo Among tara ko. kauban si George Bugwak, Way Kaluya. La, ah, George Bugwak, way kaluya. Right. Mga kalagan, no, nakita na nato ang mga gulay na rin. So mo ni merkado dere sa Santander. Kanang mayo-mayo. Tara mo ang busamo. Katong kuan dew? Magkiking. Oh. Nindo to no kay puti no. Wala mo grandeur. 56 be. Grandeur, wala grandeur mo lang. Wala ko grandeur. Unsa imong George Bugwak? Dari lang dito. Layon na siguro gani. Layon, pula kilo. 60 na lang. 60 na lang. 60. Wala kilo. Wala ko ba 20 kilos lang? Kila? 20 kilos. 20. Puti siya. Bitaw, asa man tong giingon nilang tag 20 na lang oy? Hapit na gyud no? Ay, sa ibutang may ako? Plastic. Plastic lang madam. Plastic lang Oh. talaga. Kanang large size. Suroy mi dire gibutong mo na ang tag 20 mo pa di ay. Wala pa, hapit na. Sako ra siguro oy. Sako, where's the Lord? Hapit na ang tag 20. 20. Nagsudan mga kalagan. Akil, dali. Ano dapat sabon koy? Oh, mito ha sabon. Panglaba po di ay teo. Sabon panglaba. Unsa imo ha George Bugwak? Dragon, dragon. Tindahan sa Oslo. Sa tuner. So dang 20 kilos ana dong. Dili masulod no. Pila to ka kilo ang masud sa usa ka kuan dong? Ah, di gid eh masud na no. Siguro mga kalagan, nung isa ko may lumpia meron. First na first na sila sa. Smiling kay George Bugwak oy. Hindi na mas panahon dere. Ipit magaro. Ah, Ana gana. Basta ipit gani. Ni sa Labay mo na to siya, God. Itong plastic eh, pwede daw gasan. Oo. Last naman yung pita. Burot mo na part. Di na masilbi. Okay, bate. Pati kayo. Okay ka? Okay kayo. Okay kay Bart. Okay pinasamnan. Pero dili kitang tong ipit ba. Oo. George Bugwak. Ni sa kas panahon ron medyo ipit. Kaya ra. Kaya kayo. Dili ra bugat. Dili bugat. Sandan. Ano yung jawa ka po? Pila na. Jawa lang. Duha na sir. Palit kag kinilis lang eh. Litson ra. Duan, para ayan daw nila. Strong daw to. Sabi ko maglitson. Tara hayhayan ra. Lechon na nagwala na yung dam. Thank you. Cinco. Thank you, madam. Ay naka-plastic kanila. Plastic mo. Tina. Masina eh. Nga. Kumpra na gyud. Nagakumpra nagkonsumo. Ay, anak, anak. Nagko. Ikaw lang pag anak nagko. 55. Ah, dua lang. Dua. Ah, kana usa lang. Sige, ikaw lang sa. Pila imong sardinas? 26. Tunga nga. Kani madam. Sila tanan, boss? 367. Okay. Busa mo, busa mo. George, magwak. Nalito may kalagan ngamin og militso may nagkapalit mo na may kinilis. Buhat mo na palit. Ato din. Natingala lamang si ate ba nga nabatay litsonon. Di oy, kanang kinilis nga among gipalit para nasayayan. Amo na lang gipalit kay lawa naman mi. Amo na lang yung gidayon. Wala maestro. Kinilis na lang. Naglibog sila kay nagpit may kinilis niya. Bulad tong skilo. Oh, tagalansa. Palit ang buwan. Tagalansa. Kay na nalaan may tagalansa ang laagan kay mura mag-swimmer kuno nga mong kuyo po. George Bugwa. Way kaluya. Oh, Ah. yung nagka-kondisyon. Ah.